Ito yun, mas boss, emergency Ay, tayo. may buntag kan. Mula ka magkukuron. Nya. Ya. Balo na baya ka no. Ilak lang kuning balay. Bantay lang dire kay bisan maguglak ni kabalo na kas mga dapat bayan yung mga kawayan ra. Dali ra kayo lang katon. Kuan nimo murag ako'y pabantayon nimo. Oh, ang aning kumbaga wala man kay gibuhat, Wala. bantay sa ning Primo balay. ko ron. Kay ko. Ang lana diha na kabili ni lolo kuan ba? Naabay di ano mawala na usaon na lang. Ora bay na kapital namo. O gani nga Wala na diha. hanglan nga bantayan na kay mahal di ana. Okay no. Lisod kay pangitawon ang mga ingredients ana. Si uno be nakabalo ana unsa gyud nga lana. Mo na tingtakdo laman ang kuanon ana. Kay wala. So bantay-bantay lang. Ang Sige, boss. posting nimo kay mao man gyud ning 400 naras loyo sa kordiso ang katong lana. Nadya sa luyo. Oh, kordiso. Kay diha ra gyud na ginabutang. Kabalo ka nganong diha na ginabutang. Para murag di gyud ka traka ang mga kawatan ba kanang Gani. kauna nila basig masaktan ta o unsa na nay mo sulod silang una-una. Tungod ang lana. Unsay tirada ani boss? Diretso pusil o Dili, kung makita nimo kinsa og kaila ka ayaw po sila. Oh. Ana, pero wa ka kaila po sila gyud largo sige. para magkakuha na. So, Restrado man nino. registrado na ni. No copyright infringement intended na ni. Nanay sa kuan. Hydrogen, calcium, Oh, nana carbon dioxide na ang nagdala na. with phosphorus ug sulfur. Oh, tinyo na siya sa kuan mo ko na siya phosphorus and nucleus weapon. Gani. Kuan, mula ka ko mga alas 4. Ang bala ni boss naka-load na ni. Nakakuha na siya, segregated na. Naka-lock in na ba ni? Okay, intact na na. Alas 4 ko sa hapon mo uli. Sige. Ay, katawa ba? Tinuod niya ako ah. Lagi boss. Nahimot lang ko ba kay nalipay ko no kay first time ko na kumbantay og balay. Gani. Nay mga kwarta diya sa sulod? Automatic na. Nani ko niya. Basta na, di, ko kabalog pila na diya ang kantida diya. Ay mo trabaho, diri ka. Mga 20 minutes ka diri, ana. Pananglitan boss. Mulibot yung kas balay ha. Mo sorbet jud. Oh, sorbinya ba? Sorbi. Basig kuan. So, alas 4 na ko. Di na ko'y concern boss ba og palitan gutom nay mga chiboks diya. Ay, maabri ron eh. Nay mga chiboks diya. Abri ra ni. Mga chichirya. Nay mga pansit kanton diya sa kuan, nay kuan diya. Iton kawali nasa karahay. Okay, sige boss. Sige. Ako lay bantay diri, bahala na ko ni boss. Sige. Mula ka sa kuha. Sige. Alas 4 na ko. Sige. 20 minutes daw ko diri usa ko mulibot, ana akong busing. Ato pa magpaabot og 20 minutes. Usa ko motuyok sa balay. Abot sa kadali. Asa mo tawagin ang balaya? Naman ay ilit to pre. Wala to. Bantay tingali na pre. Ha? Bantay. Tatong na kuan pre. Katong lana. Katong lana. Ug unsa day gusto nimo tumatuman? Nang katong lana. Oh, sige pre. Makuha nato tong lana. Ug unsay makuha nato? Matuman, panlitan, muulan. Oh. Pwede nato na pundangon. Yawa, uy. Kuyaw kay na. Kanang lana? Oh, Kuan na to daw. Gusto. Asa to butang kabalo ka. Pwede pangitaon lang nato no. Asa mo tamo agyan pre. Pre oh. Pero masuk mo na. Sige. Dali. Dali. Jo, dali lang ka bantay ka dali. Ako tanos babaw. Sinay, kuan ba? Sinay mo. Nanid po diri. Di, dali niyo. Tama, 20 minutes na mulibot sa ko. Wala man. Balik ko sa pisto. Murag na itao ba? Ha? Nagmantay. Nay lang. Sulod. Kana. Sungkir. Okay. Jalan ka, Jin. Dali, bitaw. Iya. Ano? Ha? Sama na. Katong lana ba? Tubig ba na? Mo kanit nino. Ano na? Paong gido. Ha? Paong gido. Daw. Ano ba? Maya po ha? Libot na pod ko. Itao.
Wala man, mingaw man. Tao. Oh, saka na. Ay, saka na. Saka na. Leta ko. Leta ko. Ay, saka na. Mura magnay tao gid pa. Naman gid tao ba? Hoy! Unsa man na, ha? Unsa man na? Unsa man na? Unsay gikuhan niyo diri sa balay, ha? Op! Ayaw dagan. Boy ina. Pusilon ta gyud ka. Ha? Kisay sugo nimo mangawat ka diri. Kabalo ba ka nga ako'y bantay diri? Rehistrado na akong armas ba para mubuto sa imuha? Ambi na. Ambi na, ayaw dagan. Sige ka. Ambi na. Ang lana na inyong gikuha. Kabalo ba ka ako'y malos anig? Mawala ni dire kay ako'y gipabantay ani? Ug di ka gusto maabdan sa kong bossing, ha? Dagan na. Dagan ba? Dagan! Ha?